Hi, ako si Brother Alfie Postanes. Welcome sa atong programa nga gitawag kini, The Ministry of Reconciliation, ang mensahe sa pagpasiguli. Karon ako magahatag og mensahe may tungod sa unsaon pagkaluwas. How to get saved. Now, we know, kita nahibalo in the scripture, in the beginning, God created the heaven and the earth. Gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Makita kana sa Genesis chapter 1, verse 1. Ug kung moadto kita sa kapitulo 2, bersikulo 3, ang Dios nagapahulay sa ikapitong adlaw ug iyang gibalaan ang tanan gibuhat niya. Nagapamatuod kini perpekto ug halangdon gayod sa mata sa Dios ang mga iyang nahimo. Apan, kung atong pagabasahon sa Roma kapitulo 3, bersikulo 10 paingon sa 12, ingon sa nahisulat, walay matarong bisan usa, walay usa nga nakasabot, walay bisan usa nga nagapangita sa Dios. Ang tanan nagasukwahi, nagadungan sa pagpangadaot, walay nagabuhat og maayo, wala bisan usa. Kung ato ipadayon, paingon sa bersikulo 23, sanglit nakasala man ang tanan, ug nakabsan sa himaya sa Dios. Kung inyong nakita, ang himaya sa Dios anaa dinhi, ug dinhi ang mga maong tao. Gumikan sa sala, naikabsan kita sa himaya sa Dios. Ang Biblia nag-eksplikar mahitungod sa sala. Kung ikaw nagahuna-huna nga ikaw wala nakasala, ikaw nagabakak sa imong kaugalingon, usab, imong gihimo ang Dios nga mao'y butbuton. Ang Dios nag-eksplikar nga kitang tanan nakasala man, o kitang tanan hay kabsan sa himaya sa Dios. Apan unsa may paagi ining tanan mga kaigalahan? Ang bayad sa sala kita nahibalo, maong impyerno, asa makita dinhi sa Roma kapitulo 6, bersikulo 23. Ang Biblia nagakanayon, kay ang suhol gikan sa sala, mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios, mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Una sa tanan atong pagapukusan, ang pulong nga nagaingon kay ang suhol gikan sa sala, mao ang kamatayon. Sanglit kitang tanan nakasala man. Kitang tanan angay nga itambog sa linaw nga kalayo. Apan, ang Dios dili mutugot nga kita mupaingon ni ining lugara. Busa siya nagpakita og dakong gugma alang kanatong tanan. Sa Roma kapitulo 5, bersikulo 6 paingon sa 8, ang Biblia nagakanayon, samtang nga maluya pa kita, sa kitagal nga panahon si Kristo nagpakamatay alang sa mga dili Diosnon. Talagsara nga adunay magpakamatay alang sa uban, bisan pa alang sa usa ka taong matarong. Hinuon, aduna gayod kahay mangako sa pagpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan, ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato pinaagi niini. Nga, sa bisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Ang iyang pagpakamatay didto nahimo nahitabo sa iyang krus. Ang iyang krus mo'y simbolo sa atong kaluwasan, sa atong alagianan. Gumikan sa iyang krus, kitay adunay padulngan ngadto sa himaya sa Dios. Now, sa bisan pa nga kita mga maluya, ang Dios nagpakita sa iyang dakong baalang kanato. Roma kapitulo 4, bersikulo 5, ang Biblia nagakanayon, ug ngadto sa tawo nga wala magabuhat kun dili nagasalig kaniya, nga mao ang nagapamatarong sa dili Diosnon. Ang iyang pagaisipon nga maoy pagkamatarong niya. Ang Dios mao'y matarong, si Kristo
mo'y matarong sa tanan. Ang iyang pagkamatarong or sa Ingles nga pagkasulti, righteousness. Usa kini sa kasagrado nga pulong nga makuha nato kini uban lamang sa atong pagtuo. Bisan nga kita nga mga makasasala, si Kristo nagpakamatay kanato. Ang atong mga sala igabutang sa krus ni Kristo. Ug ang iyang pagkamatarong igabutang sa mga taong dili Dios nun nga nagatuo kaniya. Now, take note, ang Dios nagpakamatay alang sa mga dili Dios nun. Makita nato na sa Roma Kapitulo 4, versikulo 5. Bisan pa sa Roma Kapitulo 5, versikulo 6. Siya lamang nagpakamatay alang sa mga dili Dios nun. Kay kung ikaw nagahuna-huna nga ikaw Dios nun, bisan ikaw wala pa ikaw naluwas, nan si Kristo wala nagpakamatay alang kanimo. Siya nagpakamatay sa mga makasasala ug sa bisan kinsa magatuo. Magatuo kaniya, ang iyang pagtuo maoy basihanan sa kaluwasan diha sa Dios. Sa diya nga ikaw magatuo kaniya, ang iyang pagpakamatay dito sa krus, nan ikaw makagarantiya sa iyang pagkamatarong o igabutang diha sa tagsa-tagsa kaninyong mga identity. Now, atong pagabasahon sa Unang Pedro Kapitulo 3, versikulo 18. Ang Biblia nagakanayon. Unang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 18. Ang Biblia nagakanayon. Kay si Kristo usab namatay sa makausa, alang sa tanan tungod sa mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong, aron kita iyang mapadala ngadto sa Dios. Ang Dios, ang iyang himaya, walay makaadto sa himaya sa Dios kung kita aduna pa kitay sala nga ginadala-dala sa tong kaugalingon. Ug ang Biblia nag-ingon, ang bayad sa sala mong kamatayon, impyerno apan tungod sa krus ni Kristo, sa iyang pagpakamatay sa makausara, ang iyang pagkamatarong igahatag ngadto sa mga nagatuo kaniya o kita may padulngan si Kristo maoy nagpadala alang kanato diha sa himaya sa Dios. Klaro kayo mga kaigalahan. Pagtuo, pagsalig lamang diha kaniya. Ang Biblia sab nag-ingon, si Kristo lang ang maong kinabuhing walay katapusan. Makita sa Unang Juan Kapitulo 5, versikulo 10, paingon sa 12. Ang Biblia nagakanayon, ang nagasalig sa anak sa Dios nagabaton sa pagpamatuod diya sa iyang kaugalingon. Ang wala magatuo sa Dios nagapakahimo kaniya nga bakakon, kay wala man siya saligi ang pagpamatuod nga gihimo sa Dios may tungod sa iyang anak. Ug ang pagpamatuod mao kini, nga kita gihatagan sa Dios og kinabuhing dayon, ug kining kinabuhia diya sa iyang anak. Ang nagapanag-iya sa anak may kinabuhi, apan ang wala makapanag-iya sa anak walay kinabuhi. Simple lamang mga kahigalan, kung wala diya kanimo si Kristo Jesus, wala kay kinabuhing katapusan. Apan kung anak kanimo diya si Ginoong Kristo, anak kanimo ang kinabuhing walay katapusan. Inana ka simple, gumikan si Kristo lamang mao ang kinabuhing walay katapusan. Kay gumikan siya lamang ang makahimo sa pagluwas
kanatong tanan, kinabuhing walay katapusan nga iyang gihatag alang sa tagsa-tagsa kanato. Inana ka mahigugmaon ang atong Dios nga sa bisan kinsa nga kita makasasala, si Kristo nagpakamatay alang sa atong mga kasalanan. Siya nagatanyag og libreng kaluwasan alang kanato. Ug ang Biblia sa makasab nagpaibalo. Sa context lamang makita nato, unang Juan kapitulo 5 bersikulo 13, kining mga butanga gisulat ko kaninyo nga na nagpanuo sa ngalan sa anak sa Dios, mo si Ginoong sa Kristo. Aron kamo masayod nga kamo nakapanag-iya sa kinabuhing dayon. Now, ang Dios gusto nga ikaw makahibalo nga anaa kanimo ang kinabuhing walay katapusan. Makita lamang kang Ginoong sa Kristo. Si Ginoong Kristo mayari sa kalabutan dili lang sa pagpakamatay kanako. Nagpakamatay usab siya alang kanimo mga kahigalahan. Klaro kayo kung atong pasultion ang Biblia, si Kristo lamang ang maong paagi, ang dalan ug ang kamatuoran. Asa to makita mga kahigalahan? At tuta sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6. Ang Biblia nagakanayon. Ug ako mga muyo sa amahan, ug kamo iyang paghahatagan ug laing manalaban nga magpakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ug ang Biblia usab nag-ingon sa 6. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan, gawas kon pinaagi kanako. Now, si Kristo mismo nag-ingon ana mga kahigalahan, nga siya lamang ang maong kinabuhi, siya lamang ang maong dalan, siya lamang ang maong kamatuoran. Dili kini makita sa tao, dili kini makita kanako, dili kini makita sa mga ubang mga reliyon, makita lamang kini siya kaang Ginoong Kristo. Sa bisan kinsa nga nagasalikway sa anak sa Dios, wala kaniyang kinabuhing walay katapusan. Ang Biblia nagpaklaro, ang anak sa Dios maong kinabuhing walay katapusan. Hallelujah! Inana ka maayo ang Dios ug iya kining gihatag si Kristo Jesus alang kanato. Why? Atong iga-explain dinhi karon. Ang kaluwasan libre tanyag sa Dios alang sa tagsa-tagsa kanato. Sama sa atong gibasa kaganiya sa unang Juan 5 kapitulo 5 bersikulo 10 paingon sa 13. Ang Dios gusto nga ikaw makahibalo nga ana kanimo ang kinabuhing walay katapusan, makita lamang diya kang Kristo Jesus nga atong Dios. Ug ang Biblia nag-eksplikar sa Ephesians chapter 1. Episo kapitulo 1 bersikulo 12 paingon sa 13. Ug ang Biblia nagakanayon, aron kitang tanan, kitang mga unang na nagpanuo kang Kristo, magakinabuhi alang sa pagdaig sa iyang himaya. Pinaagi kaniya, kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong, sa maayong balita may tungod sa pagluwas kaninyo. Ug sa nanagpanuo na kamo kaniya, gitimrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad sa Espiritu Santo. Timbre o ang silyo nagpamatuod kini seguridad alang sa inyong kaluwasan. Gihatag kini sa Dios human nga ikaw na nagpanuo kaniya. Now, adunay duha ka question nga mulungtad niini mga kahigalahan. Una, ikaw ba na nagasalig sa anak sa Dios? O ikaw nagasalig sa imong kaugalingon? Dua lamang ang dagan nini mga kahigalahan.
Kung ikaw nagasalig sa imong kaugalingon, na nang kamatuoran wala diya kanimo. Apan kung ikaw nagasalig sa anak sa Dios, wala ikaw nagasalig sa imong reliyon, wala ikaw nagasalig sa imong mga maayong binuhatan, apan kung ikaw magasalig lamang diya sa kang Kristo Jesus, nan ikaw pagatimbrihan, pagasilyuhan sa saad sa Espiritu Santo, nga maong ang kaluwasan nga ikaw makaadto sa himaya sa Dios. See? Inana kanindot ang gihimo sa Dios alang sa tagsa-tagsa kanatong tanan. God is no respecter of person. Wala siya gipili sa bisan kinsa nga magasalig kaniya, dili malaglag apan may kinabuhing walay katapusan. Episo kapitulo 2 bersikulo 8 paingon sa 9. Nag-eksplikar kini, dili sa imong kaugalingong kaymuan, hatag kini sa Dios alang sa imong kaluwasan. Ang Biblia nagakanayon, kay tungod sa grasya, kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. Ug kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios. Akong balikon, hatag kini sa Dios ang kinabuhing walay katapusan. Bersikulo 9. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Hatag kini sa Dios aron walay bisan kinsa maghinambog siyang kaugalingon nga siya daw nakaluwas siyang kaugalingon. Nan, kung ang tao mamaluwas pinaagi sa iyang mga binuhatan, si Kristo namatay so walay hinungdan. Busa siya nagpakamatay alang kanatong tanan, kay ang Dios nahibalo nga kita walay kahimuan sa atong kaugalingon sa pagluwas sa atong kaugalingon. Inana kaklaro mga kaigalan ang paagi sa kaluwasan. Ug ang Biblia nag-ingon nga siya mao ang grasya. Kay tungod ang Ephesians chapter 2 verse 8, kay tungod sa grasya kamo naluwas pinaagi sa pagtuo. Unsa kinang grasya? Ang grasya mao si Ginoong Kristo. Atong pag-aablian ang Juan kapitulo 1. Juan kapitulo 1 bersikulo 13. 14. Ang Biblia nagakanayon, ug ang pulong mao kini ang pulong nahimong tao ug ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Ug among nakita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon sa pagadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. Moderitso ta sa bersikulo 16 paingon sa 17. Ug gikan sa mong pagkapuno niya kaming tanan manag pagkadawat grasya tungod sa grasya. Kay ang kasuguan gihatag pinaagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Kristo Jesus. Siya maong grasya, siya maong nagluwas kanato. Grasya tungod sa grasya kamo naluwas pinaagi sa pagtuo. Inana kaklaro mga kaigalahan. Dili kini naga-required sa pagsalig sa imong kaugalingon. Ang Dios na nag-ingon, saligi si Ginoong Kristo ug ikaw mamaluwas. Gi-eksplikar kini ni Apostol Pablo didto sa Buhat kapitulo 16 bersikulo 31. Tumuo kang Ginoong Kristo ug ikaw maluwas. Now mga kaigalan, mao kini lamang ang akong pag-eksplinan karon kagabi una. Hinaot nga kini inyong masabtan ang pulong sa mensahe sa kaluwasan. Mayong gabi ug dagan salamat sa pagpaminaw.